and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Kuan, di na mo na akong katarungan. Ay nalanda, Franco, eh. Niya na nasa kong pahak. Ay pagmaro-maro. Oh, Kati, Ikaw pa, ay ko palaguta, Franco. May ka diha, kay special mo diha. Kay gidapit good mo. nanawag ko nimo kay magpaibaw lang ko nimo nga dadon mig dagat kay mga ligo mi dito. Ngaligo mo sa dagat? Nya, maligo sa ka. Maligo ko. Nya kan maligo ka? Maligo pa ng imong singer nga si Janice. Maligo tingali to siya. Nya, man. Samsaw mo day ni mo si Janice. Si Saum ba? Ay nalanta, Franco, eh. Maro, kain mo. Samsawm dayon mo. Nya, magtupis des Janice. Ambot lang niya. Tapos nindo tarabaglawas nampak. Ay, ganoon na ano eh. Diya bias clear diri. Bantay man bitaw. Si Declare be, asa, makigsulti ko. Hello, ma. Anak, saman mga ligo tuod mo sa dagat? O, ma. Mga ligo, mi. Bantay ng amahan mo, ha? Ha? Ano man? Masing samsawm na ba? Samsawm ng amahan ni mo mga babae di, ha? Saba ka di, ama, uy. Ano ko tao magsamsaw? Ay, kani mo, Claire. Sundan na lang gud ako mando, gud. Ay, o lagi, ma. Yan sa nakakaon na mo? Nagkapamahaw na mo? Ato rami sa dagat. Dito sa Baybay Mangaon. Basin gigutom na sa papa ni mo. Sa manwa ni mo ko taway og kape o gatas ba? Ay, mangita lang kong tindahan ron. Oh, wala giserve nga coffee diha ninyo. Wa pa man, ma. Ay, bebe, pangitai og mas snack si papa ni mo. E naanad ba nang makasnack sa yus buntag? Be, balik kong papa ni mo, be, makisulti ko. Ihatag niya ang cellphone. Oo, sige, ma. Pa, makiksultik balik si mama ni mo. Uy, nga naman ko na. Ay, napalaka si mama. Nga wa pa ka makasnack. Oh, istorya ha, oh. Hello? Kati? Franco, dong. O pa di ka makasnack diha? Wa pa? Uy, nga naman taon, dong. Mapas mo ka. Pastila na anad ra pa ka mag-snack, dong. Anad kag painit sa buntag. Okay raman kong. Usay okay ra, uy. Ako tong gisugo si Claire, nga papangitaon og kape, o di ba gatas para makapainit ka. Kung tingalig mapas mo ka, ha. Dili na niya kung musugot ka mo biyahe pa ka, kung mapas mo ka ron na, sige ka. Ay lang ko kabalakan ako, but okay raman ko diri. Ngano ko dili, uy. Sa man gusto ka masakit ka? Dili man. O lagi, ha. Bawal magkasakit rong panahon na, Franco. Busa mag-amping jud ka. Maintag na apog ko diha, kay siguro ko makapainit jud ka. Mamainit na tingali meron kay, nanay. Di na paingon diri si Ute kay. Ha? Nagbit-bit mi ni og tasa. May painit na tingali mi. Lagi ha, bantay bitaw. Sige, ikaw ha. Unsan mo kaniha? Ay kabalakan ako diri sa bahay dong. Nara ko sa bahay taon dong. Dami dagha makaon nato diri. Okay. Sige. Bye, Kati. Sige dong, nya pagtarong diha. Oo. Okay, bye na. Mabalik ko katog. Ang pamantay nga akong mga mata. Kaya naabot ko marag mga alas 3 pasado na matingali to. Hapit na gito mag alas 4. Gidadaan ka. Niya ay sandwich, niya ay scrambled egg, o kape. Uy, Niya say prutas, mangga. kadagan ko da nagdapa mo gid kay. Kami na lang tayo ni adto dito. Ay, Jesus, balibad ka pag gidadaan na di kansa. Kuan mong good, mupalit na lang ta si Declare og kapis tindahan kay isugo ni Kati. Ano naman? Nabalakas Kati nga wa pa mi makapainit. Di sa gusto nga mapas mo ko. Wow! Sweet! Kinirabang sobraan ka sweet. Hulmi ka sonta. Biotic.
Ah, bilibay na ko ng imong asawa nga si Dekati. Ay, bay Franco, concern yung kaya na siya ni mo, no? Oo, bay. Bisan todo may pagkamaldita ng asawa nako Oo. pero concern kay na siya nako. Dili ko mapas mo. Sa gusto nga masakit ko no. Oo, mao yun. Karong panahon na, dili yun maayong magkasakit, ha? Kay peligro kaayo nga ma-COVID ta. Oh, mao ginabay nga observe kita sa health protocol ha. Ana. Face mask, face shield, hugas sa kamot, social distancing. Ah. Mao gyud. Si Inday Claire? Ah, nag-CR pa? Ah, hindi rin na lang ta. Sakto na ning akong gida. Okay, sige. Uy, Utik. Wala, nagdana man daig kag para painit. Uday, dali na. Okay, ato na ko si Janice aron nga magdungan na lang ta. Tuwa pa sa sud, sa kwarto. Adto na ko. Ah, sige, palihog Inday. Onoy Utik. Karong gabi, human sa show. Anhil lagi punta matog, bay Franco? Ay, dili oy. Ingna si Sir Dudong, mamauli ta, human sa show. Sige, okay. Human tayo ni mga alas 11 gabi. Kung mamaulit ha, o dagan o mga 3 hours plus. Almost 4 hours. Tuwa na ta sa ato. Mga alas 3 ni pasado sa buntag. Bahala na, basta kay mauli kita. Unya pa, nagtuora pa to si mama nga ari pa ta diri matug. Ato na lang super sounds mama ni mo day. Oo, okay pod. Unsa man, maligo na ka day? Opa, maligo na ko. Ay pag-atos laom ha. Opa. Bantes tunok ha. Opa, Franco. Tana si Declare. Ug si... Ala, bay, tanaw si Janice. Tanaw. Hala, bay Franco, nagturpis. Pa, Yan ang tanan, bay. No. hanggaw bis na akong ni mo. Huwag ka ngayon, no, ni bato. Uy, bilbil. Laos pa imo. Baw kayo. Sampot pa imo. Igwad kayo. Dugan pa imo. Murag na nudlog tulisan. Ay kanimo, bay utik. Kuwang nagibuan ang tanaw nila. Magkasaha ka na, ay. Usong ka. Parang ni Daiglanda. Magkasaha na dahil na. Ang sam noon. Uy, naanas pa nga jiyon, uy. Nga. Makasa ka sa hunahuna o sa buhat. Nga. Sa man po ang pagbuhat sa angay buhaton, ba? Hanggaw, gini mo, Ikadong gabi, Aaron, nga may show ang Banas Provincia, no? Oo. Sophia. Nagarusa mo ito mo uli. Ugma, muli na to sila. So, magkahigayon na sad kag lakwat sa ron, no? What's up ba, uy? May pao ka, Day. Nagkuyog pong Greg Martinez, Day. Bitaw, Day. Day, grabe, Day. Kasi grabe, uy. Kasi grabe. Basta, mabuang ka, mayabag ka. Tutag, hindi mo, ay. Mari ba ito rin siya? Anya, asa lang sa ihatag ni Moro niya? I mean, yung ihatag niya ni mo. Asa naman, said? Ay, paabot lang ko. Basta nila, Day, uy, mahal mo nila kay itong baga iyang ihatag na ako. 100,000 plus man na ito, uy. Natural, branded, cute. Ikangkang ko ka. Sobra ba, Day? Buing ka, gid, uy. Mag-ubantay ka ng tibok gabi. Okay ka? Nga naman. May party akong kumpare mag-overstay. Overnight. Okay ka? Overnight stay? Yes. Kung i-confirm ka nga mag-overnight stay. Okay? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!